Tara, hinay hay. O sige. Nyara nyara. Hinay hay. Ay na lang hinay hay. Kulit. Nang minlaba ko sa iyo, kala ko'y pag-ibig mo ay tunay. Pero hindi nagtagal, lumabas din ang tunay na kulay. Ang iyong kilay mapagmatas at laging namimintas. Pero tangay kong pera ang iyong winawaldas. Para kang sphinx, ugali mo napaka-stings. Kung hindi... Brad, hunong sa. Ano man? Sa man mo tawa na padung diri. Hambog mo ginlaktan. Bitaw no. Nya, unsa may plano to ani? Ato ng birahan. Sige, sige. Upadayon sa tagkanta, nga inigduol nila usan ato sila sitahon. Sige, sige, sige. Sige. Brad, Brad. Brad, Brad. Okay sa mo, Brad. Taya. Taga diin man mo. Taga Pundol, Brad. Hatay layo ana, abot mo dire no. Unsa may gani yun dire? Misita ako sa uyab, Brad. Taya, misita mo yung uyab. Sa man ikaw ra uyab ya? Kami tulo, Brad. Taya, pambugag mo nilaktan ninyo eh. Kun ano mes mo, Brad. Atay, sus, wa yung mo kabaw unsa man dire no, ataya ninyo eh. Ayo, Brad. Oh, bro, nagpang sunod kay. Sunod ba ay sus na. Naman. Wala ba, Brad? Wala, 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 wala. Ayo, ayo. Ayo, Brad. Ayo, ayo, ayo. Kamu ba? Wala lagi, wala. Atay, buya. Rahan na ta. Ang itong silid, ayo. Ikaw ba ligo ka to bay? Ah, nagdiri ko, nagdiri ko kita eh. Atay ni mga tuhana. Ap makabaw sa kita ng mga tuhana lagi. Basta, basta, basta. Awara. Wala problema na. Gratis kita. Da, laos ta dito. Laos ta may sita. 2 hours later. Paita. Wa git. Wa pag itong tuyo dito. Hapit bita bira gani ha. Wa sa swerte ani. Yan sa man ulit ta. Ha, sige, ulit ah. Eh. Time sabay, time sabay. Mura magmao na tungga. Bira gani ha. Tara ma. Okay ra gyud. Gyud na. Okay. Plano to sa pagbawas ani. Basta, basta na, basta na. Sige, sige, planuhan na to eh. Tara, katagalutan yung mga buwang oh. Usa pa gyud buhat ra mo mga ligo eh bay. Ligo gyud na tarawa, tarawa. Ta, tao to. Ani, planuhan gyud ani nga kung saon pagbawas ani. Pagbawas kita ani ron. Ta, ligo ta, humutan na. Humutan na. Sige, humutan na. Inuot kayo. Sus, grabe. Undutan ni dagat rin, kaya kang ikahoy. Okay. Bayaw, gusto kayo, dari. Nya, ligo na to ani nga hubo kita tanan para sure gyud. Hubo ta tanan kay. Hubo Wala ta ko kay para malingaw. Wala ko brief sa mga kurul gud. Ato sa hubo ta tanan ha. Lagi, unsa ka na. Ar tayo dire. Dire pita. Dara. Yes, labi ani kaligo. Hoy, pag kay mapandol ka. Dako sa dagat, bay. Dako kay dagat, bay. Maligo gyud ko gyud. Atay, nindot jud ni kaligo dire pita. Asa, murag Ah, magkaingon na akong brief gani. bustot ginagawa. Ligo toy. Ni. Hala patay. Palagot chinelas ako. Kan namin ligo dagat ni kay. Sayo pa ba? Dala ko. Dali dia. Sige. Sus kanindot ani eh. Ligo tag dagat bay kay. Una-una may gamay. Sukad sa sukad dagat ya. Ani. Hoy, unsa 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 unsa. Unsa unsa unsa. Tama. Tama, nakoy nakoy challenge. Unsa? Nuhog ra ni siyang trip. Gi, humuta tanan. Sige, humuta tanan. Humuta tanan. Yeah, party. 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 Kay kumukubok ko na igos kubo. Tara. Igo mga buwang. Tara. Ano mo kita ning maayo kani? Magpaos kita sakto ani. Hinay na kita. Tara. Kita ta pre. Hinay na gyud. Ay lagi pagkanasa. Dali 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 mo. Tanawa, tanawa. Aray lang pre. Ay. Dah, kapaos kita na sa mga animal ron. Kani. Hinay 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 hinay. Hinay na gyud. Tara. Wah, wah. Wala atong brief gikuha og sa nina. Hala patay. Hala! Hoy! Ibalik na mga Ibalik pre. na! Hoy! Este na niron. Natay nimo tahanap. Balik ta na. Hoy mo. Saon man nato ron? Na, ari ka na ko mangutana kung saon. Ikot ikaw. Saon ni? Ay, mabako na Labay. mga oy. Gabi bay. Okay na. Kuha kuha di ko. Ikikuha. Adi ko ikikuha lang. Ati ko eh. Kumukuha. Iko. Ikaw kuha. Pabuto lang tara. Oh, sige, pabuto na to. Tara. Kita ko sa. Okay, tara. No, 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 no. Stay dyan yung mga tawhana, awa mo mga tawhana, makabaw sa mga ninyo dyan. Tawhana mo. Awa lang mo. Na. Awa mo. Pop. Kita na matuhanan eh. Asa, taan ni Ron Jack. Di ani bay bay. Wa jud ko ba ni? May pa ma ato ta ato musurit ang ato sila ani katong kuan mga sanina ang ipanghay-hay ba. Oh, sige. Ta. Ato to to pita. Sige, na. Paghambog ko mo. Wara. Awa na ka pambugiro ninyo. Mura nag-utot sila. Stoy, dong. Mga dudong. Ay, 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 ay. Okay ka na. Pulpul lang tagad to. Kay kayo na. Oh, sige. Papag to. Babae pa din pa. Bay, tula bay. Itlog. Ano lang sabay? Ano na ni? Ano na? Bay, ang naman bay. Unsa naman ni oy? Ano bay? Ang Ito ta, may gamay mo sa katulog eh. Tawara. Mura mo dancer sa kulon. Wala, mga to tara. Managan ta. Hi guys, thank you for watching Haskang Liwata channel and don't forget to like, Comments. Share. And subscribe. Thanks so much Thanks guys. guys. Bye bye. Yes, sir! Bye bye.